na niya sa kuha. Anong di ako pa ninyo? Ayaw sig dagang istorya niya. Gusto ko gilom. Sige. Tagaan ang pabor. Gatag isa ka minuto. Kuha na yung kusas mo kamot. Ug di mo na matanggal sa isa ka minuto. Kabalo na ka si padulungan nimo. Kasabot ka. Kumusta dito? Siya na bahala dito. Asa man ka? Manghihir ako. Balik ako. Ayaw! Say ayaw! Bus! Patay! Murag buto to sa pusil ba? Ta! Ato na to! Ano nakabuhay na to? Ambot! Walo ka palo! Tara! Pantay diha! Bus! Patay na si Gando! Tara! Biyahe na! Nardo! Pakita kayo ka! Buisit! Hindi ka pa uli ang lugboy! Istingin glihok ron! Di yun ibang malig kablet akong kamot. Kung lalaki ka, ulaban ka og batas! Ibutang imong pusil! Ah! Mayo, kiniabot ka. Gusto may pasabot ani? Ayaw ka bala ka. Kaya tanan na itabok si mo kanina. Testing ra. Congrats. Nakapasang ka.